Ah, gapay. Vloggers. Tinggal na-plate ha. Adla ka kanindot. Mana ba Hindi nga lagi no? Ikaw, kata. Cloud seal, cloud. Tara. Yay, sa kami. Sabar rame, sabar rame. Berg. Okay.
Nicole, welcome to Sonnen Berg. Okay, namin sa Sonnen Berg. Hot choco. Ay, nayabo. Shout out dahil kay Ismael, wani kuyog. Oh, shout out to Smiley Kuyog. Yun na pang date. Bahala na, di ka mo kuyog, basta i-subscribe lang. Subscribe mga mama. Ako ba dire? Grabe isang bungo to eh. Apo dire. Bakit na? Shimon! Ano siya? Dito, kanang bukid dira, gisaka na anak na mo. Pod. Atek. Kan sa likod na bukid. Kana Saka na. Kani nga bukid. Kani ba, kaning kalinis? Asa? dili. Ano na ba? Oh, dili na mo. Di ba dira mo tanong saka katong dili ganyo. Katong sa kuan ba katong marilog na tong mga saka-saka, di ba mo man ang bukid siguro na. Marilog. Ikaw naman nagmarilog. Tuman siguro. Ay, sige tayo kauban ba? Ikatuyog. Layo-layo ang kaani. Oo. Sambak, ano? Oh, katong mga katong Ay, mga katambak. katong mga marilog na mga falls atong ginasakaan mo. Unahan pa di ay. Unahan pa dai. So mali ko. Ay, mubara kayo sa ato ta. Please subscribe. Subscribe. Out Ismael. Shout out Ismail, date, yun ang date. Huwag doon, no? Kaduha na lang minibalik doon. Huwag ka, masigya isa. Di ba tayo? So, R, manito R. Tama yun.
Okay, namin sa Highway 81. Ay, close man ba? Ay, close man yan. Close yan. Close man. Morning namin sa Bulacan. May pagulak. Ang tawa.